Tropa! Pre! Atong tropa siguro ah! Sige pre! Kubilan di ka! So karon, naatay transaksyon. Unsa man na, boss? Mao ni ang babag sa atong mga plano. Kailangan natin indakpon. Kay lugi na kayo atong mga negosyo. Tungod ani mga tawhanan ni. Copy, boss. Kailangan karong adlaw makuha na ninyong tawhanan na. Ang na mo makitaan, boss. Dito agyapon sa dating area. Sige, ang lakaw na mo. Pagbantay mo, kay mo agi na turon. Sige, pre. Pre, nanang target. Tara! Ay nagbalag, uban na lang sa amo. Kundi ka gusto masakitan. Unsay sala na ko ninyo? Dako kay kag sala sa mong busing. Pre, dakpa na. No! Boss, daray magpasugo. Maayo kay nadakpan ninyo. Bisit ka, wala pa rin ka namatay. Matagal mamatay ang masamang damo. Boss, usay buhato na ni. Tagaig leksyon, patagang mana. Tara! Sarge, unsay problema? Doon na ta, sa ilang kuta. Sarge, hinahanglan, maluwas na nato atong tropa. Sige, alerto lang, kaya diili ni basta-basta atong kalaban. Tara! Pagbantay diha, kaya atong tropa nadakpan na. Sarge, di ko gusto masakitan atong tropa. Karon, maihap na lang ang oras na imo. Tindog! Buisit ka! Boss, partyo na lang nato ni. Ayaw sa, kinaapan ni mga tropa. Tara! Tropa! Boss, nanang tropa! Bantay mo! Atong tropa siguro ah! Sige pre! Kubilan di ka! Ang hostage bantaye! Sige, boss! Tropa! Salamat, tropa.